Kanya kini uban ka maulag usa ka tire, hambog na. Pastor na. Oh. Grabe ang simbahan bro, wide kayo. Mamatay nila sa dadamon, di pa ko magtuon sa simbahan na dagay ikong pangtunan, pambasa. Niliakra ba ang mga Oh. 3 immediatong tanawa na ako? Na human na pagkapari, pero wak pag na human niya pag-study ang Biblia. Ano na ba? Di ba dyan naman tungkol kay ang Biblia. Historically, ang pagtuon nito sa Biblia bro, amek, sa ila kay basa naman. Ang gining ato, di mo kay basa ra. Ato may consider ang cultural context, Genesis, historical context, historical context, and then historical context lang itself, dugay kita mo man. Yung mag-search patag, unsay history nila panahon nga na slave sila sa Egypto, unsay political situation sa Egypto before Christ. Munang dugay jud. Dugay kay unsa ilang kultura dito, unsa ilang mga tinuod nya. Kung mag-study kag Bible bro, imo pang tun-an ang lengguwahe sa Bible. Hebrew, Greek, Aramaic. Wala ito mga gitawag Bible exegetes. Muna mo study na sila. Imagine na ka bro, magtuon sila 8 hours a day. Ang akong professor nga exegetes, 8 hours a day. Mura nag-duty siya sa office, ano lang kan basa ra. Ito na ni ang language. Musturya sila sa lengguwahe sa kaymaw sa Hebrew, kaymaw sa Greek. Wala mga exegetes. Kanya kini uban ka maulag usa ka tire, hambog na. Pastor na. Oh. Ingon anak ka kopi nya language, linguistic tradition nila, historical tradition nila, cultural, unsay custom nila anong tayo. Unya sa politics. Mo na nga dugay gid Broad kaayo ang pagtuon. Unya muyo patag textual criticism. Kanang teksto mao ba jud na ang original nga gihimo sa author. Mao ba jud na, example basa tag Bible. Mao ba jud ni original nga gisulting San Pablo. Balik ta sa original language. Tan-aw tag mga version dito. Greek din ni. Tan-awon ug basahon ang Greek. Tan-awon nato ang Bisaya, tan-awon to in English. Dili man ni consistent ning Bisaya. Dili kung English. Ang right term ani, so mga exegetes, hindi pa sila tungkol kay grabe kay ilang wisdom. Kay grabe man ang tuon. 4 years ka magtuon, 8 hours a day. Insay di pero the fact is, kita po ni adik ni makuha tanan. Naman ka musul sa library, usara pagali ka buok page, pila pa ka Facebook, Kung ano kung nagatunan ano daghan na to.